Ang pulong sa Ginoo makita sa Salmo Kapitulo 1, versikulo 1. Bulahan ang tao nga magalakaw sa tambag sa mga daotan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa lingkuranan sa mga mayupiton. Kini nga pulong mga igsuon, naghatag kanatog usa ka mahinungdanong mensahe, ang tinuod nga kalipay makita sa paglikay sa mga daotan nga impluwensya sa paglakaw sa tambag sa mga daotan, pagtindog sa dalan sa mga makasasala o paglingkod sa lingkuranan sa mga mayupiton. Maoy mga dalan nga magadala ngadto sa pagkalaglag, ang pagpili nga dili maguban kanila og sa pagsunod sa mga dalan sa Ginoo. Maoy magdala ka ngadto sa usa ka kinabuhi nga puno sa grasya ug kalipay. Para sa Holy Week Special, kini si Jay Balansag. God bless sa atong tanan.